Okay. Guys. Muna po guys. Muna may namahaw dali sa may 7-Eleven. Mangulit na may. Manguli na kay araw makatuog na. Ikan may nag-attend guys. Uguan. Singan ani. Ikan may nag-attend half marathon fun run. Yes, mga marshals me. So, karon pauli na mi. Uli na kay gipag katugo na jud mi guys as in I will sleep yun. Hindi ko maka-church ron kay late na kaayo. Yeah, 8:36 na niya. Ang church kay 9 man guys. So, dili lang sa pa mag-church. Okay. Kumusta man ang tanan? So, maripot so guys. Ulit na ta. Uy, what is that? Oh, that's why. Morning reason nga nung brown out ang butuan. Yes. Okay, so, ito guys, maulit na ta kay gikan mi nag-attend og kuan. Gikan mi nag-attend og fun run. Half marathon. Yeah. So, going back home na guys. Grabe. Sleepy na kaay ko guys. OMG. Bawa dahil nga brown out ang among kuan. Ang Butuan City guys. I don't know kung ang Butuan City tanan yun ang brown out kayo. Grabing ni-repairay nila. Moro man ni Aneko diri. Aneko. Ay. Sana ako pagdulog karon. Walay kuryente. Init kayo. Dili maka-aircon. OMG. Sauna lang ni. Samantamang tuan ni. Okay guys, uy, brown out sa amo. Sa una nga. Brown out sa amo guys. Kinag-repair ng mga lines ang neck ko. Sa una ito pagkatulugon na ba ko guys. Sa una ko pagtulog. Walay kuryente. Mag-check-in na lang ka akong hotel. Charis. No? Mag-check-in ka ako. Mag-check-in na lang ka ha. La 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 la. La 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 la. Mag-check-in na lang ko. Mag-check-in. Mag-check-in. Ako sa nang hunahunahon guys. Hindi ko pwede nga dahil pa matulog today. Mag-check-in na lang ko ani. Mag-hotels na lang ko. Sa mga itong place. Bye-bye mama. Chup-chup.